Yo, what's up? May hapon sa tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing sa itong tanan. So, taas-taas kita nagpahuway sa itong bike adventure, no? Pero karon, mag-bike na ta. Eh, balik na matay mag-bike adventure. Ano, gina siya, no? Naging mga butang nga katagsan na lang ito mabuhat. Pero bisa katagsan na lang. Huwag ganahan ta. Ito lang yung buhaton kay ganahan man ta. Dibugaw, storya. Karon no kayo mag-guan eh. Tag kami dito niya. Ikaw man ang magsag ka dito. Naog na po may kabutunahan, sagka na po na doon nga ruta. Katong ruta nga giingon ako sa inyo sa una, katong syukon, sagka ta dito. Wala pa to na to masagka, karon ato tong sagkaon nga ruta kay wala pa mo to na to nasagka. Ikaw man atong sagka dito, una pa'y oras, tatag sunset sa kuan, Pantalan sa Bugo. Mao na among ruta karon, ubandan ninyo. Kuwasan niyo ang video para malipay ang tanan tayo sa akin ay sa kanan. Ato na ta, dito maglangay. Let's go! Nanami sa first namo nga sagkaon ang Tabayho Crossing para sa boundary sa Libertad ug sa Dakit. Taas kini siya diri. Kaya ra ni. Last gear. Ana na, masadi mo daw banyak. Lakaw. First time sa kadri ko. Bait lagi. Tap over sa mga gagay murag. Giman maayo ni tambos mo. Okay na gaw. Ikabuhi mas gaw Jonil. Patabang mi dire ngay mi tubig. Ngene kay natabang ra. Salamat kay sa inyo ate sa pagtabang sa mo ano. Ngene kay na uli ando ni siya. Tawag na tawag ambulansya gaw. Mo ito ko nunaan. Wato na ko matabang na mo matabang. Wow gid to. Pero may gani kay salamat sa Lord. Wala gid ta. Kaway sa mi dire nya. Murag among ruta ron cancel lang sa kay murag di mayo. Mo na ni sayon gaw nga. Di ka pundangon og bike gaw. Kaya mundang ka sayang imong kuyap-kuyap gaw. We're back on track mga ga. Okay na si Gaw Jonil. Naulian ra kitawon siya. Banyak ta balik. 118. Kapit mi dire sa kuan mga ga. Olives bike shop no kay ganiha naguba ang tagiya. Pero naguba ang bike na pud. Kusgan lagi kog naong. Kami diri sa Pantalan sa Bugo mga gano. May tambay mi diri. Nagpaayo mi sa kang Gaw Jonil. Nagdasag tools para sa bike. Pero siya may naguba. Pero bintahan na lang kayo. Tuyak man, tuyak. Ay lang ka sa ruta gaw. Tapos na una. Getting younger anymore. Pero bintahan na lang gaw kay wag ka na kang Ryan. Nagsuka ba? Imo ato kay mangluwa ra ka. Imo kong giluan hapit. Oo ka dili. Tanaw sa sunset pero wala na hapit. Nalimot man ko pero kaniya lang sobra yung tanawa ninyo. Abi ka na kung kuha na ka ito go. Wawaw nyo ka, ambulansya gini. Ngayon wa ambulansya ang burkuhan niya. Lain. We're going home na mga ga kay gabi naman, wami suga. Okay ra gaw. Sulti ka buyon ka kay higta na to. Nauli na ko mga ga. So naway advice sa inyo ano if ganahan mo mag-bike or nag-bike na mo nya. Ang ruta nga inyong adtuon kay kana ganing tan-aw niyo nga di gid niyo makaya or dili pa gid ninyo kaya adtuon or humanon ang ruta. Og dili gani madaog change gear. Pag change of mind mo unya, change of plan kay para iwas sa kanang kabuhion no kay og kabuhion ka lisod kayo. Labi na og imong kauban dili ka mao motabang matay murag ang tanang kulba og ratol mag-abot yun kay ganiha ta mong Gaw Jonil magani kanina tabang sa mua nya nadara sa musig tabang no mo to siya if di nyo makaya kita nyo di makaya di gani madag change gear nya di madag last gear change of mind nya change of plan gid so ano sa sunod na to nga pangunanaan nga video mga gano basin makabike nga buta sunod o sige lang balay lang sa suporta tanawa lang ninyo kung mga pangunanaan na content ano sa sunod higayon Nganoy TV ano out see you.